Mas daghang mga Pinoy ang nisupak nga mo-resign si President Benigno III. Bisan pa man nga nag-atubang na ang Pangulo og kritisismo tungod sa resulta sa mamasapa na operasyon nga mikalas sa kinabuhi sa 67 ka mga tao. Ang Pulse Asia Research Incorporated nipagawas karong adlaw sa resulta sa ilang survey. Diin 42% sa 1,200 ka mga respondents ang misupak nga papahawao na si Aquino sa iyang pwesto. 29% lang ang niuyon nga kinahanglan ng mo-resign si Aquino, samtang 28% ang undecided. Samtang kung lugar ang hisgutan, mas daghang mga Pinoy nga naa sa National Capital Region ang niuyon nga mo-resign na ang Pangulo, 31%. Samtang anaa sa Luzon area ang kinadaghan ng mga Pinoy nga misupak sa resignation ni President Aquino, 47%. Kahinumdumang daghana ang nanawagan sa presidente nga papahawao na sa iyang katungdanan o mangayo og pasaylo tungod sa dili maayong pagdala niini sa mamasapano operation.